Kung dili nato barugan ng atong pagtuong Katoliko, tubangan sa kadaghanan at tubangan sa publiko, sama ra nga atong gilimod ang ato ang Ginoong Jesucristo. Mga higalag maigsuon kagahapon, nakainkwentro ta usa ka dili Katoliko, usa ka born agoy nga nagsamok-samok dito sa kasaulugan natong mga Katoliko. Unya okay lang unta kung dito siya gawas sa layo-layo sa sementeryo kay para makaingon ta nga ilahang gi-exercise, ilahang gi-practice ang ilahang katungod sa pagpasibaw sa ilang relihiyosong pagtuo. Ang problema dito sulod mismo sa gitawag og menteryo. Sa tinuod lang wala ko'y intention unta nga matubang sa ilaha kay pinaka number 1 ang among giadto dito sa kuang bugoy kay pagampo sa kuang makaila, sa kuang tawag ining mga ilabi na sa kuang mismo nga makadugo nga gilubong sa maong gitawag og lugar. Apan tungod lagi sa tawag sa misyon sa pagpanalipod o pagsabwag mahitungod sa pagtuo, murag natingkag nga ako ang dalunggan kay sa dihang niagi ko, okay lang ito, na ako gipansin. Pagbalik na ko, ingon ko, pag makabalik ko, ako agin ning tawag ining badlungon. Nga naman kay, para sa tuwa magud mga higalamigson, labi na kita nga mga nakabalo, mahitungod sa itong pagtuong Katolika, usa magud na ka-insulto. Nato mga Katoliko nga sa ato ang mismong tugkaran, sa ato ang mismong kasaulugan, ginaatake ang ato ang pagtuo. Unsa mo itong atakihang iyahang gihimo? Katong paingon nilang way purgatorio. Ang pag-ampo para sa patay is wala daw sa Biblia. Mo to ato ang gitagaan bitaw og kondisyon ng ato ang higala nga dili Katoliko. Nga naman kay ato ang ipakita sa iyahang ang practice sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, number 1 naa sa Biblia, at the same time number 2 naa sa tradisyon sa pagtuo. Kaya di magina magbuwag ang tradisyon sa pagtuo ug ang balaang kasulatan. So, nakita nato nga pag-atubang nato, nagsige siya og tawag in lakaw-lakaw. Di na to pwede nga atong hinayon nga ato ang tingog. Nga naman, number 1, naata sa publiko. Number 2, ang atong kaatbang migamit og megaphone. Dako ra ba kay megaphone? Katong pinakadako nga megaphone ang gigamit. Unya tuyuon niya nga samtang mag-atubang ko sa iya, tuyuon niya nga iyang ipa-feedback ang iyang megaphone kay para dili ko tawag ining madunggan. So mo to hinungdan nga ang atong tingog taas, ang atong tingog kusog. And at the same time nagpasalamat pud ko sa mga Katoliko nga naas palibot kay mainiton nga misuporta sa ato ang gihimo nga badlongon nato. Ano man kay number 1 kasaulugang Katoliko. Kanang kasaulugan mo ang Katoliko sa pag-ampo sa mga nangamatay na nakahook na sa doktrina sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, sa doktrina nga panaghiusa sa mga santos. Kaya nga naman, ang panagiusan mo sa mga santos, kanang atong ginahapag din is always ato ang program, ang the Triumphant Church, katong nasa langit, kita nga mga militante, nga nagsimba sa Ginoong Jesucristo, naning kamot sa pagkinabuhi, subay sa grasya, na inyong kalimutana, nga pagkahuman, kini mga igsoon nato nga naa dito sa purgatorio. So, nga nung nagsaulog man taog adlaw sa mga kalag, nga naman kay ang pinaka-main purpose ana iampo ang mga kalag sa mga bibiya na niining kinabuhi. Number 2 nga purpose tungod kay nagtuo ta nga after death naapay ka paingnan ang kalag. Number 3, nagtuo ta nga kanang mao mga kalaga nga wa pa kasulod dayon sa langit na ana sa gitawag og purgatorio. Og ang ilang kinahanglan mao nga tong pag-ampo aron hinay-hinay sa ilang malingkawas sa luna nga temporaryong pag-antos. So kung walay mohimo sa pagbadlong adto nila, wa na mga tao, wa na mga Katoliko mag-ampo sa ilang mga igsuong mga naananian ng mong lugar nga nang hinahanglan sa pag-ampo. And remember, we are obliged, we are Christians, we are obliged to pray for the dead, especially sa atuang gitawag og mga igsuon nato, mga minahal nato sa kinabuhi. Iampo nato ang ilang makalag og atuan ng obligasyon. So kung motuo ta ni atong mga tawhan nga nangatag sa pagtuo, kinsa dali mo ampo sa itong mga igsuon nga nag-antos temporaryo dito sa gitawag og purgatorio. So muna nga nakita nato nga usa sa mga purpose tungod kay kung magkalusot ang ilang butbot kay siyempre una pong reason pud nila nga nganong diha man gud sila sa kasulugan sa Katoliko magsamok-samok nga naman unang purpose nila kay para makabingwit sila mga ignorante, inosenteng mga Katoliko. Kana ba mga Katoliko ba nga way simba-simba, kana mga Katoliko ba nga
way tuon-tuon sa pagtuong Katoliko. Kanang mga Katoliko nga Katoliko lang kung tawag ining kalag-kalag or kanang adlos makalag, Biyernes Santo na mohimo lang Katoliko ana. And at the same time kana nga panahon, ang mga huyang mga Katoliko dali ra kay nilang birahon. Mo na nga magpabaga sila og naong kita mga Katoliko, kitang mga nakabalos pagtuo, sin of omission pud na. Kung dili na to na badlungon, ngano man kung naen makalag nga mababira ni anang maong bayhana o ni anang maong tawhana nga nangataki supak sa pagtuluan sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, kung makabig nila manubag kas kalag. Anang mga tawhana nga nakabig anang mga gipanggamit siyawa. Number 2, unsa may ilahang purpose nganong gawas nga kanang mangabig sila. Number 2, mangilad. Kung tanawa na go, tanawat ng diskusyon na mo, di ba? Oh, sige ingon nga bawal iampo ang kuan kay wadto sa Biblia nya mo to gitaganon ko sa kondisyon ug na kay mabasa sa Biblia. Kapitulo ug bersikulo nga ang Kristo mismo nagampo para sa patay. Admitahon nimong iya ka siya, wa mo tubay. Ngano man kay kabalo man gud siya nga ako'y mabasa. Kabalo man gud siya nga ako'y mabasa. Oh, so mo na ang ilang buhaton basta mga inosenteng Katoliko tira na. Kung makatubang gani na og tawag ining Katoliko nga naay nahibaw-an sa pagtuong Katolika, di na mahimutang magsigir naglakaw-lakaw. Mo na mga higalag magsuon nga kinahanglan ta mo badlong. Number 3 nga reason nganong naamang gud na sila. Gawas nga mangabig, gawas nga mangilad. Number 3, nganong naamang sila sa mga kasuong Katoliko kay nagnihit na sila membro. Way mobuhi sa ilang pastoy. Muna nga mangabig sila mga Katoliko, nga naman kay pag Katoliko ang ilahang makuha, ilabi nagtiraho nila sa emosyon, sa Katoliko pa ko, sugarol kay ko, sa Katoliko pa ko, palahubog kay ko, sa Katoliko ko, kuwatan kay ko. Pag makuha na nila ng badlungunas Katoliko niya, maabto nila. So ang ilang gitira dili dinhi, kundi ang ilang gitira emosyon. Mas dali pangwartahan ka ng mga tao nga emosyonal. So pag makuha na nila, bisag unsay isulti silang pastoy, tumano na sa mga tawag ina mga Katoliko nga nakabig nila. So mo na nga ato silang pangtanggalan og maskara. Mo na nga pasalamat ko sa mga Katoliko at panahon na. Actually, ang akong purpose is number 1 to pray for our loved ones. Number 2, manghatag og rosaryo. Nya pagkahuman grabe naman ang tension adto nga panahon. Grabe na nga tension. Nya patoy nagpaalig-alig pa nga Katoliko, ako pagid ang gibadlong. Akong gingnan siya, ko, wala kay kuan, ikaw, Katoliko ka? Nagdala ka siyang pagtuong Katoliko, wa kay katungod na magdala siyang pagtuong Katoliko. Nga naman, di ka kabarog siyang pagtuo. Pasag doon na nimo, nga pamatyon ang mga kalag sa mga Katoliko nga nanagkot og kandila, nagampo para sa mga bibiya na ining kinabuhi. Pasag doon na nimo, nga mahiluan na, mga matay ng kalag nila. Mato kong gingnan ko, ayaw kong tawag na badlong kay kasaulugan ng Katoliko. Oh, naatay katungod nga mo badlong. Naatay katungod nga mo musukan pa ba kana bitong mo pahayag sa tong pagtuo. Nakuha mi tawag ini permit wa mi taga is barangay. Para mamahayag unta sa plaza pero kato ilang gitugutan, di ba? Napoy mga usay mga Katoliko pero sa uban, di man tanan mga bangag pangunahuna ba. Nganong mga bangag pangunahuna kasaulugan Katoliko gitugutan ng Protestante magwaliwali dito. Kasaulugan Katoliko. Diba? Oh. So, ingon ana mga sir mga ma'am, mo na pag ako nakakita ko sa ingon ana nga mga pamaagi, di jud ko ka antos. Ako ag yun ng pangsuplahon nga naman kay okay lang kung tago ako nakabalo sa pagtuong Katoliko. Kabalo man ta. Ang kabalo ta, niya atuan ng pasagdan, sin of omission na. Sala sa wala pagbuhat sa angay nga buhaton. Nagplano gani ko mga sir mga ma'am nga siguro by next month magpatawag ko og kuan mag-gather taog ka ng mga Katoliko kanang gusto Katoliko nga kanang Katoliko ba nga naagyoy kanang tinguha nga malalipod sa pagtuo mag-gather ta maunsa man na inyong grupo mag-gather ta mag-create ta og kanang tawag ining forces nga sa bawat parokya na ay mga Katoliko nga muatbang ana nila and I will try my best to ask support para sa ato ang mga sa to ang tawag ng mga benefactors to purchase megaphones, lapels. Kaya para if in case nga kung sa kuan pa kay siyempre katag-katag man sa tanawa to, di ba? Sa news.
Napagan sa Cagayan de Oro. Suko katong Katoliko kay nganong sa ulugan na mo ni samok mo. Sa ingon ana ba ako wala ko nasuko. Ang sako gibadlong nato ngano man tungod kay makahilo. Ang ilahang tawag ining pagtuong gidala makahilo. Kay makahilo man daghang kalag mga matay. Yes, naatay tawag ining religious freedom, pero kanang religious freedom pag ang respeto na gani ang tamakan, mawala na ang imuhang gitawag og freedom. Ngunit man ana to, basta respeto na gani matamakan anang imuhang gi-exercise, gi-practice nimo, nagwaliwali kanya kasaulugan sa Katoliko. Kung wala ko masayop sa tawag ining kaso, Archdiocese of Cebu versus Iglesia ni Cristo. Nagprosesyon ang tawag ining mga Katoliko. Nya pagkahuman ang Iglesia ni Manalo, nagsig atake sa Katoliko kusog ning trompa, gi-file lag kaso. Nangapildi. Ana man na. Katong ganin nagas kalsada, prosesyon ganito, how much more og adlaw sa mga kalag kanang tawag ining Pasko, kanang Semana Santa. Mo man tinggara nila ngano man kay kanang mga tawhan namon mga di Katoliko, mga oportunista man gud na sila. Mga oportunista. Mo na kung ganahan mo labi na sa taga Davao, siguro mga next month siguro. Di karon katapusan after na ko sa Pagadian City. Mag-set tag schedule para magtapok ta bisag unsa na inyohang grupo. Wala ko'y pakialam kung saan mga grupo nga inyo gipasakupan. Magtapok ta then pagkahuman mag-set ta og plan to counter that mga born agoy. Mo na tong plano. So yun, at the same time, actually, naging plano yung adto po nga maatubang ana nila Saturday, Friday, November 1. Pero, wala ko kababa o gatawag ng Davao, kay nalagi anang emerhensiya nga nahitabo. So, munang wala ko ka naog. Munang sa Sabado na, nang adlaw sa mga kalag ko ni Adto, nag-offer og prayer. Imbes maglikay-likay ko, naamang hinuon, ni atubang magud sa kuha. So, muna nga. Wala to gitawag og palampasa. So, yun mga sir ug mga ma'am, nang bitang pagpailan. Ngano man kay naa the responsibility to defend our faith. Kung atong ilimod ang Kristo, atong ilimod ang iyang pagtuo. Pero kung di nato ilimod ang iyang pagtuo, wa nato gilimod si Kristo. Kung panalipdan nato ang pagtuo nitong Katoliko, atong gipanalipdan ang atong Ginoong Kristo. Walay pulos ang atong pagkakatoliko kung di ta mo buhat ni anang maong klaseng nga panalipod. Kung di man ta nato makaya makatubang publicly mismo sa atong kaugalingong pamilya. Tudloan atong pamilya kung unsay pagtuo natong Katoliko ngano man kay kanang mga dili ingon natong pagtuo, dili na makasarang, dili na maka-convert nato kung kitang mga Katoliko nasayod ta sa atong pagtuo Katoliko. Sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow ninyo itong mga pages, RJ Roland Santos Second TV, apalya.gumito page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. O ka pwede sa mag-send din na on Facebook stores. Also, sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe din nyo itong mga channels, Dali Catholic, Apologist, International Official, RJ Santos Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede sa mag-send din na o super sticker, super chat, and super text. And sa mga Katoliko, ang gustong motabang sa itong program, pwede nyo ipadala yung tabang suporta. Pwede nyo i-message ang ato ang page, and at the same time, pwede ko ninyo i-text sa itong mga numbers nga ato ang gina-post sa ato ang gitaong program. Kung kato lang, Ecclesiam Servire at Fidan Katolikam Defender. Maayong adlaw ng tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.